muwagtang o mupapas. So what's up mga higala? This is BIBOY BUGOY na usab ang muwagtang o mupapas sa mga kasakit nga nasa inyong mga dughan. Anyway, na nasa tayong laing video ka mga higala no nga muhatag og kalipay sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. And last 2 days dahil mga higala no sa akong Facebook, ako gi-post nga something para sa akong mga Facebook friends. Which is ninyo siya kisay na ilaw nga pangutana diha about sa gugma, comment down kay atong tubagot. And karong gabhion na mahigala, karon ang kagabhion sa tubag sa inyong mga law nga pangutana. Syempre kauban ang ako usa ka amigo dire, gwapo nga amigo gikan sa University of Cebu, Lapu-Lapu Mandawi. Duula la kuno siya og ari please subscribe and diba? Chill kay sa mahigala no niya. Wait, dagang isyak uyab mga higala niya kanang and si Chucky sa day mga higala, dara Chucky, ha? Kasi ang kinalas So siya to akong nakauban sa last video nako ketong naghilak-hilak ha. Grabe na siya mahigugma mga higala. Anyway, without much ado, padayon. Sige, una pangutana. So, pangutana ni atuloy siyang tawagong G. Eh, di siya H, di siya I, G. Dari ang pangutana mga higala, what will you do kung may babaeng lumalandi sa jowa mo kahit alam niya may jowa yung tao? Ay, aburoy! Ulit ang 20, noy! Ano? Oh, yan na yung nagkuhan-kuhan. Babay, ang buhaton na akong buhaton na kay istoryaan ako. Kisa may mga istoryahan, kuhan, Chucky. Ang laki? Nga naman, unsa may pag-istorya? Oh, syempre kay uyab ni mo no? Oo, yab. Unsa may mong istorya sa laki nga imo ang uyab nga nabantayan nimo nga nay Inaw na buhat dito, unsa mo ka sweet. La, so Dili magay ana sa kuha. so dapat ay dili ipakita sa laki nga sa kuan sa babae na Chucky. May nga mas importante pa rin siya nako day. Jesus. Naong anak, naong ni mo ya, iman-iman kog naong sa ganito. Kilak Sama niya gi kuan siya, gi-deny siya magkuan. Giwa siya sugti nga makig-date sila. Ay manik no. Narito ka kuyog laki yang uyab. Kuyog laki yang uyab. Unsa may imong itubag kang G? Ako ikatubag na buwang. Nga naman. Di kay na nga pagkalaki no, basta na imo dol nga babae imo ding balibaran. Hoy, dai na koy uyab. Dili Day, kasama mo kung mamagod mo, palayo na lang. Wala ina na di ka. Ganda. So, mo na mga higala no, depende ra jud na sa ako kay ngon, depende na sa laki nga mo patol sa babae nga magdool-dool sa iya ha. Tinuod na kay sama niya, di siya mo patol kay kasab-an siya iyang mama. Betay dara. Mama's boy. What will you do? Labi na uyab, ikaw babae, uyab nimo ang maong lalaki kay istoryahay ang laki. If sobra na iyang gibuhat sa usa ka babae, o sobra na sa pamataya sa inyong pagkauyab, istoryahan nimo siya nga nasakitan na kasi iyang mga gibuhat kay para malikayan niya sa sunod. Para di ka bayang mapasakitan. Palayo na lang. Pag imo pabitasa o kausa pero ikaduha dili na pwede. Amo na. Uy. Las kuha lagi pwede man skuha nga. Di pati magnaw ko, may labot ang Pero mga batig na hindi kina magbobo sila mga uyab kay biso ta pagitaw guys. Nya gwapo ka. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin, ngunit ang Si Nino Escalona Verdida na siya pangutana mahigala, kinsa man joy sad-an sa gugma. Ang lalaki ba nga tinuod nga nahigugma sa babae pero dili makahatag og saktong kalipay sa ilang relasyon? Uy, kalipay. O ang babae nga nahigugma to pero naa pa sa higugma sa iyang ex. Agi ko na na. Safe sila duwa. Sayop sila daw. Ano man buang? Kinahigugma sila sa Tagalog buwang. Mali na Sayaw oras. daw eh. Maling oras
Di sakto oras. Mura og sa In the right time, but in the wrong time. Ay, sus! sakto nga gugma pero wala sa lugar. Oh, Paano sa mga higala no, asa may masad-an sa ilang duha, pareha sila nakasa. Oh. Kaya ang katong laki nga nahigugma sa babae, pero di siya makahatag og saktong kalipay sa ilang relasyon. If uyab ka, ako laki man ko no. Oo. If ako naman jud koy kuan pinalangga sa hinigugma. If uyab ka, karon ka nga pagkauyab, buhatag ka og unsay ikalipay sa inyong relasyon. Gusto mo ng kalipay ba? Dili sa ingon nga. Lain gyud mo to. Utok Dali. Ugok ikag-utok buang. Sus, babuak na imong mo, hasta iro magsuka. Tubag ka. Kanang pagpangga nimo ba, pag-care nimo sa usa ka babae mo. Yeah, ikapila man ang langit nung kalipay kanang ngana ba? Ako na siya numero 1 gina sa relasyon mo. Ang kanang lawas nung kalipay ka. Di ba? Anyway, moto ninyo, pareha sila nakasa kay kinipod si lalaki nga dili makahatag og kalipay sa ilang relasyon, nasa ilap sa ilang relasyon, hindi man siya makahatag og kalipay sa babae. Di ba siya Kinisad katag- si babae nga nahigugma to, pero napa siya higugma sa iyang ex. Ikaw sa babae, nganong nisod man ka og usa ka relasyon kung napa kay gugma sa imong ex, di ba? Oh, ilod. Kami mga laki, kuan kini. Nego ko na. Kami sus. Og di pa gulas sa kasabang mama lagi. Iyo, wala. Galing kay kasabang ning yung mama. So kami mga kino, di kami musod og relasyon kung napamigugma sa mong ex kay dapat worth it tanang gugma na mo nga ihatag sa usa ka babae. Ya ka mo mga babae diha, di mo mapasakit ng mga laki. Wa ko magpadungog-dungog buang nga pabati-bati ako. Anyway, bye. Murag aray na jud ako to mga higala og kanang manimpa. Mananghid na mi sa inyo. And daghang salamat dahil sa ni-comment daw sa akong post niya, nakoy bagong post sa akong Facebook account. Please comment sa inyong paano ito, inyong ikaalagad o ika-comment dito og naa o wa ay na lang. Mara to karong gabi na mga higala, usab kini dai si BIBOY BUGOY ang mupapas o muwagtang sa mga kasakit nga naa sa inyong mga dughan. Ang DJ nga may pagkatisoy. Og ikaw kisa mo ka? Di lang mo paila nang nyo eh. Nang panan, just visit me at UCLM. KTMs. Atua siya sa KTMs, kapit sa kasya. Punuan sa bridge, daan nga bridge kananay daghang malayat nga bridge kay mosunod si Butsukoy diha mga higala kay grabe siya ka martir sa gugma. Anyway, arin lang. Hilom dia. Arin lang may utog BIBOY BUGOY sa mga higala. Daghang salamat. Ang DJ nga tisoy, BIBOY BUGOY. Madama mo rin